not bad, but it's not good. Ay, oh, ay. So tired, man. Hi everyone, welcome back to another vlog. Today is February 21. Mag-prepare na ko breakfast. Mag-init lang ko aning tagaan mi o sudan gabi bihon. Ayan. Inito lang yun ako. Na napamay na bilhin na rice. Ako na fried rice. So, mani atong breakfast for Avery. Init pa. Paano lang na to? Okay. This is Mama's breakfast. I have kimchi. Para matanggal na yung kapit dyan sa part na yan. Grabe na namin dyan yung chicken. Tara, water. It's cold. Bilig mo siya nainom ba? Dali. Ano na? It's cold ba yan? You should drink water. No. No? Why? Show your yayay. No. Magbutang mi og si Castella. Ay, aray. Ay. Mga pita. Pasokan kaya nagpa-grab ko og oats because I'm gonna try the oat bath. Pampahelp sa itchiness. So tired, man. Init ko din siya nila. Parang kung daghang pichay because daghan pa kaayo o putahe niya. Paano na potato o tomato. So, akong buhaton is i-fill na. Hangga. No, baby, don't scratch. Ano siya, sando niya niya. Ako lang gi. Let's tie it here. Okay. Time check. It is now 2:25 p.m. and I'm making, not sure if merienda. While mag-prepare ko sa food, nauna ko sa lutoon. Ayan, sand bread with cheese whiz. Banana. Guys, so ang iyahang like burot-burot kay naapod sa iyang thighs o butt tubig nga burot. So ginabutangan sad nako og kani maka kuan lang gamay ba. Hey guys, so it is now February 22. Yeah, gabi sige rag mata-mata si Avery and wala pa ko nakapa-check up karon. But I know hand, foot, mouth, this is siya because
nagkaluas siya karon. That time nga naa siya sa iyang papa, nagsulaya sila. Ingon ang iyang papa, nagilantan dahil siya ato. Yeah, I don't know if like pila ka adlaw ana nurse masad ang iyang mama, so they know what to do. I think pag abot niya na miss lang nako. I know cause if you've been following me sa TikTok, daghan sige siya kapakaglamok. So mao siguro to na siguro yung time nga pag abot niya is I thought nga pinaakal sa lamok. Because I think nasa video nga marag namuha yung dire, but walay kuan so far buyag sa kuan sa dire niya. Ligo na ko siya ganiha balik with oatmeal bath, but I'll try nga dili sa ingon ang kuan ang lula niya nga ipa-dry sa kuno ang spots. Kaniha dili siya mukaon, so I tried giving him cereal nga kanang marag nalunod na jud siya sa milk, so soft siya. Fruit Loops, nipalit ko Fruit Loops, may lang yun nga giapilan ako pagpalit na ko og milk niya. Ipainom na ko siyang tubig because nakapansin day ko like this morning lang sad ako napansin iyang gani luas dapit pa jud sa bag-ang na nagtubo. I gave him Dutch milk because mo'y bugnaw, niinom siya. Then nipalit na sad ko og yogurt because mao ko nabasa nga yogurt can help. Wala siya. Ayaw niya. Maybe dili man aslong. Tamis man to. Kay kuan. Basta mato raspberry. So, kiniha. Giapila na lang sad nako og instant champurado. Kasi wala ko yung pang champurado diri. Nikaon siya. So, goods. At least naisulod yung tiyan. Then, pagbuntag, I forgot to tell you, dugay gini na human iyahang milk. What gini mahurot yung milk? Usually, makahurot siya og milk yun. 6 ounces. Mahurot na niya morning. So, matog, sigiran niya kit-kit. Karon kay, magluto lang sa ko og lugaw. Di sa nakabutangan og egg. Anyway, nabot nga parcel. Mao niya akong giingon nga projector. I think pang phone lang yun. I-unbox na ko later kay mag-video po ko para sa phone. Mag-film po ko sa phone. Second coffee, guys, because hindi talaga kaya ng powers ko. Actually, karon ako naka-recover sa sakit sa kong lawas after atong grocery. Di mada. Mo na lang ni nabilin nga onion. Okay, so while we wait, let's unbox this. Okay, so update, working naman siya. Pang phone yun siya. Ang kani ako ang sitaw ganing micro USB. Sa iPhone, dili siya mo work. Matay ko mangita sa marketplace and then let's see! Maglibog ka asa ang Coke. Pero sauce na siya. Mugna nga sauce. O niya, maani akong sauce. Akong lugaw nga nahimo. Ang botoy. Dili pa dyan ko perfect sa lugaw. Aside sa pancake, ang dapat na akong i-master kaya ang lugaw sad. Anyway, tilawan na to ang atong ukol sa boot. It's not bad, but it's not good. Basta kailangan nakuhot doon ang squid ball kaya basta badaot. Update, di karoon si Avery sa lugaw, but kamera. At hungita na siya, nako siya unya. Kaya nagduwa siya ron. Gusto na ako siya sudan sa ano siya, suwenda na to. What a weird combination.
Hey guys, so just got home and yeah, gikan mi nagpa-check up hand, foot, mouth. This is yun siya kay lagi kato sa mga symptoms. Yeah, nagka-consult siya singaw. Yeah, ni ana ang doktor nga nasad siya duha or tulo ka pasyente gahapon ko nung nga nagka ana sad. I don't know if kadamog na maana but mawala ra daw na siya. Dili gyud sila mohatag og antibiotic. Wala gyud siya sila ana. Ang resitaan na nila if naghilanat or kanang dili mukaon gyud ang bata, di mukaon, di mo dede. So far si Avery ganihara buntag siya wala mo drink sa water niya. Ni dede man siya. Pero wala lang niya gihurot. Yeah, ako siya gitagaan og kuan ganiha ice cream para makalma iyahang singaw. And yeah, gipakaon ako sad nako siya og rice, gikaon na sad siya, hopefully tuloy-tuloy. Nagparesita lang sad ko para siyang rashes kay pagkadlawon yun di mada. He was crying. Kay karon pa jud ko nag-start of work. Pero sayo kay niko unlike ang gi-resita gud niya kay kanang just in case nga na like if simbako hilantanon paracetamol and if sa rashes, di gaya pa po siya mawala after like 3, 5, 1 week. Kato. Pero ako siya paimnon og para sa rashes ron kay feel na ko ang discomfort yun niya kay sa rashes kasi naa siya sa my butt. Wait lang hakin. Nag-laptop ko guys. Nag-work ko. Kasi yung butt kada kadlaw mo mata siya niya motungko siya kalit. Yung more siya magpakugos og nga na. It's because di ay magsakit ilahang tiil. If morning, marago na oh. So if morning kay okay raman siya, wala siya kanang kuan. Wala ray kaso. Oh, ay. But grabe tulo iyang lawa. And karon gisipon siya because malagi to pagkadlang grabe iyang hilak. Almost 2 hours. Ipatanawin na ko siya og YouTube para mo hilom. Ipag-off na ko sa YouTube. Sabot! Hindi siya makikita saan niya change position. Ready, go. Do-do-do-do. Ready, go. Do-do-do-do. Ready, go. Do-do-do-do. I see tiger. I see a red. Shopee hauls. What's this? Shopee. Bali, ang ganda. This one is para sa Cortina. So cute. Because I like bears. Duha akong ipalit para sa room o dire. And ang hamper, I think dapat ang akong buha di ay kay large clothes ni Avery. Okay. Kasi dagan ka ay kong bulingon wrong. A frotter. Ay, wala din. Si Gaga. Wala pala akong battery. Oh, this one is for painting. Ito pa di ay. Okay na siya. So, ayan. Artihan mo. Bush. And then this one. What is sun kiss? We're eating cereal. Sierra di ay. And ako na lagi kaon iyang spaghetti because ayaw niya. Ooh. His hands are clean. Ako na nang gihugasan. Asa mo kita og cereal nga kamot. So, ayan yan na ako sa akong sabaw. Hoy! Anyway, so nagpa-grab na lang ko sa iyang tambal because I can't go out. Isa na ko siya pwede dadon sa gawas. So, buti, may lang na i-grab tabili. Ipatake na lang ko siya ani. If mo maghilakya po siya inigad lang. Kaya ako siya painom lang ani. Mura kong nabuta sa pasankis-sankis.